Mayong udto mga kapaglaom, amo mga pagabi-abi kaninyo dinhi sa programa nga magahatod sa pinakalabas nga mga kalihukan sa kapupudan sa lawak sa teritoryo sa hinuusang puwersa sa Southwestern Philippine Union Conference ug Southeastern Philippine Union Mission. Kini inyong kapaglaom, Riniel Capon. Karong Abril 19, 2025, among ihatodya kaninyo mga pinakalabas nga mga balita nga nagsabwag sa kamatuoran ug nagdalaog dakong paglaom uban ang puwersa sa katawan sa Dios. Kini kapaglaom, Analiza La Victoria. Kami magatutok sa matag kalihukan nga magdala kanato sa pagdayeg sa kayo sa atong Ginoo ug maghatod kanato sa pag-ila sa ingahom sa atong nga kinabuhi. Ako si Miguel Ayesha Dumancas. Og uban kita sa pagsaksi sa atong kalumpusan niini nga semana dinhi sa Mizpa Live News and Commentary. Alang sa mga balita nga nagdalaog buhing paglaom, pakighigalaay o pagmintinar sa maayong panglawas, Southwestern Philippine Union Conference nagpahigayon og usa ka pinasahing tennis tournament. Kabatanunan nga lideres sa Central Mindanao Mission gibansay og gidasig nga mosalmot sa umalabot nga F-Camp 2025. Og anibersaryo nga nahimong panalangin, Hope Channel Zamboanga Peninsula Mission naghatod kalipay sa mga kabataan. Kini uguban pang mga balita atong atangan dinhi lang sa Mizpa Live News and Commentary. Live gikan sa buhatan sa Hope Channel South Philippines. Kini ang Mizpa Live News and Commentary. Alang sa pinakaunang balita nga nagdala og paglaom ug paghimaya sa Dios. Pakighigalaay ug pagmintinar sa maayong panglawas. Mga magbubuhat sa Southwestern Philippine Union Conference nagkahiusa pinaagi sa usa ka pinasahing tennis friendship game. Atong saksihan ang mga programa kauban si Kapaglaom Reman. Kapaglaom. Usa ka pinasahing programa dinhi mismo sa sulod sa Southwestern Philippine Union Conference compound ang gipahigayon petsa Abril 16 hangtod 18, 2025. Mao kini ang conference-wide tennis friendship game. Diin nagkatigom ang kapin 150 ka mga partisipante gikan sa nagkalain-laing parte sa Mindanao. Ang mong panagtigom dili lamang usa ka friendship game, apan usa-usab ka inspirasyonal nga kalihukan nga nagpasabot sa pagkahiusa, espiritual nga panagigalaay ug ang pagpalig-on sa relasyon tali sa mga Seventh-day Adventist ug sa atong mga igsuong dili pakabahin sa maong iglesia. Ang tournament gibahin sa tulo ka kategorya. Category C para sa mga bag-o pa lang sa tennis, gipahigayon sa Southwestern Philippine Union Conference Fitness Center. Category B ug B1 gipahigayon sa Nazareth, Cagayan de Oro City. Ang mahong kalihukan gipanguluhan ni Sir Nulian Bing Sanes mao ang Vice President sa Mong Tennis Club ug ni Sir Lirene La Chica uban sa mainitong suporta sa mga opisyal sa matag mission ug conference. Pinagi sa mga kalihukan, gihimo usab ang election of officers para sa tennis club. Gibalik sa pagpili isip President si Honorable Francisco June T. Pailaga kanhi mayor sa panahon Misamis Occidental nga misan-at ug maayong pagpangulo sa maong niaging tuig. Sir Chemel Almosera usab napili isip treasurer ug ang posisyon nga PIO gi-assign sa matag mission ug conference. Apan adunay overall PIO nga si Pastor Jeremy Pamunag nga nagsilbing tinugyanan sa tanang impormasyon sa tibuok panagtigom. Kini nga tennis friendship game usa ka paningkamot sa center of influence nga nagtumong sa pagpakita sa Christ-like friendship ug sa paghimo og mga bag-ong panaghigalaay sa espiritu sa kalipay. Nagsugod kini sa wala pa ang pandemya, mipahuway sa pipila ka tuig ug karon mas gipadasig inubanan sa mga suporta sa mga miyembro. Usa ka dakong panalangin ang paghiusa pinagi sa sports. Din makita nato ang bisan sa kalainan sa relihiyon ug kinabuhi, ang panaghigalay nga gisentro kang Kristo magapabilin nga lig-on ug malambuon. Ang tinuod nga kadaugan makita sa panaghiusa, gugma
o pagkamatinud-anon sa dula sa kinabuhi. Kini inyong kapaglaom Rema Napa alang sa Mispa Live News and Commentary. Ang susama niini nga programa sa paghihigalay o pagmintinar sa maayong panglawas, usa ka mabulukon nga kalihukan nga nagdasig sa panagiusa, pakig-ambitay ug pag-amuma sa panglawas. Salamat nining report kapag Laom Reman. Mga higala sa Central Mindanao Mission, ang kabatan-unang mga lider gibansay, giandam o gidasig nga mosalmot sa umabot nga F-Camp 2025. Si kapaglaom Janeline May Ubanan maghatag sa balita. Sa dapit dinhi sa Central Mindanao Mission Gymnasium, adunay gipahigayon nga friendship camp, workshop and training diin gisalmutan sa mga kabatan-unan sulod sa Bukidnon. Usa sa mitambong ang counselor kaniadto na si kapaglaom Naftali Lala. Although there are a lot of challenges, but yes, through God's help, makaya jud namo. And lingaw siya nga mahimog counselor because kanang makakita kag mga new friends pod and also makahalubilo ka different kind of emotions. Kini nga inisyatibo usa ka aktibong aktibidades sa pagbansay sa leadership ug evangelism nga naglangkob sa mga kabatan-unan sa iglesia. I'm so happy sa leadership ni Pastor Teves diri sa Central Mindanao Mission kay before sa F-Camp, before sa Friendship Camp, doon na tayo mga training. O galipay ko ga kini nga training makapa-enhance, makapa-equip pagyod sa ato nga mga young people kung saan na to pag-participate, kung saan na to pag-engage sa ato ang Friendship Camp karong May 18 to 24. So, akong desigo ng ato nga mga youth nga mo join tan ever churches, at least makapadala sila og mga young people nga mag-volunteer, mahimong staff, aron dili lang nga para sa ilang kaugalingon, kundi para po sa ministry sa Ginoo. Sa mga gisaysay ug napatalinghugan nga lektura, nagpaambit sa iyang mga huna-huna si kapaglaom Ava Antiken. Madasig pud bitaw ko sa uban, ma-inspired ko sa uban nga mga staffers, sa uban nga mga counselor nga makita sila nga talaga wali sila nagtambong ko diri because gusto ko mag-staff or gusto ko mag-counselor. Katungod gusto ko makatabang sa bulaton sa Ginoo and gusto pod ko maka-inspired pod sa mga batanon pod nga sama nako. Ang kalihukan mas nagpadasig sa mga may partisipar nga gamiton ang ilang matag potensyal sa pagsalmot isip mga counselors ug staff sa umalabot nga youth camp. Gikan dinhi sa CMM Gym, kini si Janeline May Ubanan alang si Mispa Live News and Commentary. Kudo sa atong mga dasig nga tigdumala sa mga kabatanunan diha sa CMM. Usa kini kahigayon sa pagtubo, pag-alagad ug paghiusa sa tanang batanong matinud-anon. Daghang salamat niya ng report kapaglaom Janeline. Anhita sa Zamboanga Peninsula Mission, espesyal nga anibersaryo nga nahimong panalangin. Hope Channel ZPM naghatod og kalipay ug paglaom ngadto sa mga kabataan sa San Isidro CI, Zamboanga, Sibugay. Alang niining pinasahi nga selebrasyon, aniya si kapaglaom James T. Maglangit. Bisan sa malisud nga dalan, Hope Channel Zamboanga Peninsula naghatod og gasa og paglaom ngadto sa mga kabataan sa San Isidro Elementary School isip pagsaulog sa ikalimang anibersaryo. 95 ka mga pahiyom ang mainiton nga mitagbo sa Hope Channel Zamboanga Peninsula team sa ilang pag-abot sa San Isidro Elementary School nga nahimutang sa usa ka mga kabukiran nga dapit sa munisipyo sa CI. Malipayon ang mga kabataan sa pag-abot sa mga bisita, diin gisugdan dayon ang hamubo nga programa sa pagdumala ni Pastor Cart Gladen T. Aguilion, kasamtangang Communications Director ug amahan sa Hope Channel ZPM. Una sa tanan, we would like to extend our heartfelt gratitude sa Hope Channel for choosing us, no, nga matagaan og inani nga once in a lifetime opportunity, especially sa among mga bata nga panalagsalan jud kay sila maka-experience og inani. And of course, part sa mga teachers, grabe ang among kalipay sangko sa langit nga nakita namo ang mga bata nga murag grabe ang ilang katawa murag abot sa dalunggan. So we hope nga maotro pa ni nga opportunity kay very grateful gid kaayo. Thank you. Human sa programa, gihimo ang pag-apod-apod sa mga gasa o pagkaon sa mga kabataan.
ang kalipay sa ilang mga mata sa pagdawat dili gayon masukod sa bisan unsang sukdanan. Malipayon kay ko nga nakadawat ko og gift mga school supplies at toys. Makita gayon nga bisan sa pinakasimpleng nga mga butang ang pagpanghatag makahimo og dako nga kabag-uhan sa ilang kinabuhi. Ang maong kalihukan usa lamang sa daghang paagi nga gipadayon sa Hope Channel ang misyon sa paghatod og paglaom sa matag panimalay labi na sa lugar nga lisod maabot. Sa 5 ka tuig nga pag-alagad, padayon kining nagatindog isip suga sa kamatuoran ug paglaom. Kinis ka paglaom James Tagapan Maglangit alang sa MISPA Live News and Commentary. Ang mga anibersaryo nga nahimong panalangin usa ka timaan sa pagkamabinungahon sa Ginoo. Pinagi sa Hope Channel ZPM nadala ang kalipay, paglaom ug spiritual nga kadasig sa mga kabataan. Usa kini ka pahinumdom nga ang pag-alagad mahimong tinubdan sa tinuod nga kalipay. Daghang salamat kapaglaom James. Mga kapaglaom, tabo kita sa Western Mindanao Conference. Usa ka revival program sa Kaluton Adventist Church ang gipahigayon di naghatag og dako nga espirituhanong pagkabago sa mga kaigsuonan. Ang mga padasig nga programa igasaysay ni kapaglaom Lux Lawrence Corporal. Sa kaespirituhanong revival program nga gipahigayon sa Kaluton Adventist Church Clarin, Misamis Occidental nga nagiusa sa mga miyembro ug bisita sa pagpadasig sa ilang pagtuo. Kini nga kalihukan usa ka panahon sa pagbag-o, pagampo ug mas ligon nga relasyon sa Dios din ang mga partisipante mipadayag sa ilang kisinatian sa pagtuo. Ang programa na puno sa makapadasig nga wali, buhing mga pasundayag ug ligon nga pagpamatuod sa gugma sa Dios nga nakapahinumdum sa mga miyembro sa ilang espirituhanong katungdanan. Dako yung kalipay nga very gikon ang revival kay aron ang among mga kaigsunan nga nahimulag sa iyang tiilan mahibalik gid sila sa tiilan sa Ginoo. Muna ang among kalipay nga naani dire. Dayon sa matago sa ginato nga pag-alagad, pagtuo ug ligon gyud sa matago sa kanato nga mo ginay amoong moy ang mga kundi hangi nga kuno mo sa iglesia sa Kaluton nga kaming tanan mahiusa gid ni mahiusa nga di sa balay alampuanan din ang pagsimba espiritu og sa kamaturan makapadayon gyud kami diri sa iglesia sa Kaluton uban sa among mga kaigsunan din. Daghang mga nitambong ang nakasinatay sa bag-ong kusog o inspirasyon sa ilang pag-alagad nga may padayag sa ilang desisyon nga magpadayon sa buhat sa ebanghelyo. Ang revival dili matapos sa usa ka programa lamang apan kinahanglan ipadayag sa matag adlaw sa atong pagpamatuod ug pagkinabuhi uban sa Dios. Ang mainiton nga pagtuo nga gidasig karon atong ipadayon hangtod sa pagbalik ni Kristo. Ang revival dili matapos sa usa ka programa lamang apan kinahanglan ipadayag sa matag adlaw sa atong pagpamatuod ug pagdasig uban sa Dios. Ang mainiton nga pagpadasig karon atong ipadayon hangtod sa pagbalik ni Kristo. Gikan dinhi sa Kaluton, Clarin, Misamis Occidental, kini si Lux Corporal alang sa MISPA Live News and Commentary. Ang revival program sa Kaluton Adventist Church nahimong dalan sa espirituhanong pagbago. Kini nagdasig sa mga magtutuo nga mobalik sa Ginoo uban sa tibuok kasing-kasing ug pagtuo. Usa ka panumduman nga ang tinuod nga kusog makita diha sa espiritu nga buhi ug mainiton. Dang salamat kapaglaom Lux Lawrence. Og mga higala sa Iligan City, 38 ka magtiayon, miingon og we still do sa gipahigayong reaffirmation of marriage vows sa Adventist Medical Center, Iligan. Alang sa detalye, ani ang report. We still do. Mao kini ang mga pulong nga gipanumpa pag-usab sa 38 ka magtiayon sa gipahigayong reaffirmation of marriage vows sa Adventist Medical Center, Iligan.
Ang seremonya nga gipahigayon sulod sa pasilidad sa AMCI usa ka bililhon og halangdong kalihukan nga nagsentro sa kahayag sa gugma og kahulugan sa kaminyoon. Kini nga panagtigom dili labang usa ka simpleng okasyon kundili usa ka makahuluganon nga higayon diin ang mga magtiayon bisan sa nagkadaiyang gidugayon mipadayag pag-usab sa ilang lig-ong saad sa usag-usa. Kini nga kalihukan usa ka halangdon nga pagpasidungog sa kaminyoon og usa ka pahinumdom nga ang tinuod nga gugma magapadayon kun kini atimanon, ampingan ug buhion matag adlaw. Mapasalamaton ang tanang kasing-kasing sa maong talagsaong higayon nga puno sa gugma, kalipay ug bag-ong paglaom. Andam na usab sila nga mamahimong suga sa uban aron pinaagi sa ilang panaghiusa makita si Kristo kanila. Ang ilang kaminyoon mahimong usa ka gamayng langit dinhi sa yuta, usa ka panimalay nga puno sa grasya, kalinaw ug tinuod nga gugma. Ang maong programa usa ka buhing pamatuod nga ang kaminyoon kung sentro ang Ginoo magapadayon hangtod sa kahangturan. Salamat sa maong report. Sa pagbalik, krusada sa sitio Tibong-Tibong Seventh-day Adventist Church sa distrito sa Libac 1 gipahigayon atol sa pagselebrar sa ilahang fellowship. Lig-on nga panag-alayon sa Presswood ug Zamboanga Peninsula Mission nagpadayon alang sa pag-atod ug serbisyong medikal. Ato ring sayron humanining mubo nga pahinumdom. A message from your friend, Hope Channel, South Philippines. Daghang salamat niyan ang pahinumdum. Sa distrito sa Libac 1, gipahigayon ang usa ka makusganong krusada sa sitio Tibong-Tibong SDA Church atol sa ilang selebrasyon sa fellowship. Usa ka panahon sa panaghiusa, pagtuon og espirituhanong pagdaog alang sa Ginoo. Si Kapaglaom Abby Cordero maghatag sa report. Bisan sa layo nga dapit ug kalisod sa dalan, atong gibisita og nasaksihan ang resulta sa buhat dinhi sa sitio Tibong-Tibong, Barangay Kitudak, Munisipalidad sa Libac, Sultan Kudarat. Dinhi atong makita ang kadasig sa atong mga kaigsuonan sa pagduso sa buhat nga gipangunahan ni Pastor Ronnie Garay niining Harvest 2025 aron sa pagdani og mga hamiling kalag. Ug karon adunay 20 ka mga hamiling kalag ang midawat kang Ginoong Hesus pinaagi sa santos nga bautismo. Kini iglesia nga Tibong-Tibong mao kini ang gitukod nga iglesia uban sa kooperasyon sa ATCC gitukod sa usa lamang kaadlaw tungod sa kooperasyon sa mga kaigsuonan. Karon ang ako nga padasig ngadto sa tanan nako nga mga miyembro dinhi sa distrito, mga dulangan manubo ang ato nga mga pinalangga mga igsoon nga atong usahan pag-harvest ang mga katawhan nga ato nga gipambisitahan, gipangbaybustadihan ug ato gitabangan, gihimuan nato og relationship nga maayo sa paghihigala ngadto kanila. Og padayon ta sa buluhaton sa Ginoo kay kini nga dako nga hagit ang inyong pagsakripisyo dili gyud kini makawang alang sa ato nga maigsuon sa dulangan manubo. Nagpasalamat ako sa Adventista nga nausab ang akong kinabuhi og sa akong mga anak
tungod sa Adventista. Kag migaan akong mga hunahuna tungod sa gigihan ako sa Ginoo sa Adventista nga giusab na ang kinabuhi ko. Nagpasalamat ako labi na gyud sa atong mga pastor, sila ni Pastor Garay o si Lumano. Pinaagi sa ila nga gihimo sang dalan sang Ginoo nga kami nga mausab kami mga tribo diri sa tibong-tibong. Og labi na gid sa among mga pamilya, sa mga asok, kung gusto ninyo mausab ang inyong kinabuhi, magpalapit lang kamo sa Adventista kay diha-diha matagamtaman ninyo kung unsa ang Adventista nga makapausab sa kinabuhi ninyo. Dili babag ang kalayo o kalisod sa usa ka lugar kung pagsabwag sa mayong balita ang atong gitinguha. This is Abby Cordero reporting for Mispa Live News and Commentary. Kini nga krusada usa ka dakong panalangin nga nahimong kabahin sa ilang fellowship celebration. Kini nga kalihukan nagpadasig sa espirituhanong pagtubo ug nakapukaw sa kasing-kasing sa mga katawhan sa pagdawat sa pag-alagad sa Ginoo. Daghang salamat kapag laom, Abi. Mga higala sa Kamamanan, Cagayan de Oro, 3rd COP Friendly Church Fellowship, gihatagan og kabugaton. Alang sa dugang detalye, aniyang report. Ipahigayon karon ang ikatulo nga COP Friendly Fellowship, usa ka espesyal nga panagtigom nga naghatag gibugaton sa regular and systematic plan of giving nga gilusa dinhi sa Kamamanan Seventh-day Adventist Church, Cagayan de Oro City, Misamis Oriental. Nga kalihukan gitambungan sa unom ka mga iglesia nga na-recognize as COP Friendly Church ug ang napulo ka iglesia nga sakop sa Golden Friendship Association nga gipanguluhan ni Pastor Mansueto Apa. Among programa usa ka paagi sa pagpromote sa COP o Combined Offering Plan, a regular and systematic plan of giving sa mga iglesia nga wala pa na-practice niini. Gidumalahan ang mao nga pag-promote sa Stewardship Director sa North Central Mindanao Conference nga mao si Pastor Levy Baybay. Ang maong promotion naghatag og kalig-on sa atong espirituhanong pagtuo ug panaghiusa isip usa ka panimalay sa Dios. Ang regular systematic plan of giving usa ka dako nga hagit ug oportunidad sa matag usa sa pag-apil sa buhat sa Ginoo, pinaagi sa matinud-anong paghatag ug pag-uli sa mga butang nga iya sa Dios, ilabi na sa mga halad ug ikapulo. Tungod kay ang buhat nagpadayon, ilabi na sa pagpanghagdaw sa miling kalag ug kini nagkinahanglan og pundo aron ang buhat matapos na. Akong nasayran nga kini nga COP friendly ang pagmur sa ato nga halad dili nagpasabot nga kini usa ka negosyo nga kun tagaan nimo ang Ginoo 1,000 ulihan kag 2,000 o 3,000 kun dili usa kani ka challenge sa atong mga kinabuhi. Kay matud pa sa Roma 12 kapitulo 11, ayaw kamo kakulang sa kasibot, magmainiton kamo sa espiritu, alagarin ninyo ang Ginoo. So kining pagmur sa halad maigsunan muni ang pagpainit sa espiritu sa pagpangalagad sa Ginoo. Muna nga ako naibaluan mga igsunan nga ang panalangin sa Ginoo musunod ra na kung kita magmatinumanon. Nining buluhaton nga gipahigayon ako nagalaom nga ang mga kaigsuonan kay galaan nga nakahimo sa pagtambong niini. Ako nagatuo nga kini nakahatag og kadasig nga diin mulig-on sa ilang pagtuo ingon nga mahimo nga matinud-anon nga tinugyanan. Sa kasing-kasing sa matag mauswagon nga komunidad sa simbahan, mo ang prinsipyo sa matinud-anon nga pagkatinugyanan. Ang fellowship nagmalampuson ug ang mensahe nagpabilin nga klaro. Ang paghatag usa ka balaan nga tawag nga nagpanalangin sa naghatag ug sa nakadawat. Hinumdumi ang panalangin sa Dios walay limit kung hingpit nga mokamit. Gikan sa buhatan sa North Central Mindanao Conference, kini si Kapaglaom Jairin de la Serna, alang sa Mispa Live News and Commentaries. Daghang salamat Kapaglaom Jairin, ang Dios magapanalangin sa inyong kadasig. Mga higala, karong simanaha, daghan sa atong mga igsuong Kristiyano ang nagsaulog sa Semana Santa. Unsa man ang anaa niini ug unsa man ang kalambigitan sa krus. Arya sa Kapaglaom tuwing alang sa unsa daw. Unsa daw? Hello mga kaunsa daw. Practice tabi. 1, 2, 3. Unsa daw? Karong simanaha, daghang holiday ba? Semana Santa.
kini ang gasaulog sa tibuok nasod. Unsa daw? Unsa man bot ipasabot nining Semana Santa? Para sa ako na Semana Santa kay tungod man gina-celebrate man natin na every year ang kamatayan ni Jesus Christ. O para pod makainulsulta sa atong mga sala. Kanang mag-sacrifice sila. Sama sa pag-sacrifice lagi daw sa Ginoo. But sama sa gingon sa among leader nga dili naman need mag-sacrifice. I-celebrate ang mga sakripisyo ni Jesus sa tuwa. Kay mahinumduman nato sa unsay gipang buhat sa Ginoo. Para daw ay sa among religion is magkuan daw sa sacrifice daw nga na daw. Sacrifice. Remember sa mga sacrifice na gibuhat ni Jesus para sa ato ang iyang mga anak. Yan dili naman pwede nga i-sacrifice pa nimong kagalingon kay pwede raman ka nga duulon bitaw nimong Ginoo unsa gid ang maayo jud ingana. Lahi naman gud mga generation karon kay murag dili na kayo gina-appreciate nila ang Semana Santa kay puro lang siguro kanang lingaw-lingaw ana. Pero para sa ako kanang dapat yun magnilay-nilay kay once a year ba na may tabo ang kibalik kong anniversary ni kon ba sa kamatayan ni Jesus Christ ana lang. Ang Mateo 16:24 nag-ingon si Ginoong Hesus, "Take up your cross and follow me." Unsa daw? Asa man na nga cross? Atong pangutano ng atong mga kapaglaom dinhi sa Tagaluan kung unsa para kanila ang kahulugan niini nga Bible verse. Kana nga cross is kato nang idala-dala ni Jesus nga kato kasin is natagak niya ang cross tas naanitabang sa iya. Simbolo sa iyang sacrifices. Murag ampot pa sa balota kay i-follow nato kung unsa iyang mga ginabawal or mga pa sa atong government natay gitawag nga mga rules and regulations. So naman ya gihatag ang Ginoo nga rules and regulations sa iya nga panahon. So kato nga mga rules and regulation kay dapat nato sundon. Cross kanang cross. Cross kahoy. Oh. Para sa ako is kanang pagsunod sa Ginoo og unsay maayo. Og ang imong gakakita sa dari sa kanang kalibutan na mga kanang mga bata pa kayo nga gainom-inom ingana bitaw mga ang enemies man gyud ilang ga duulan jud but Jesus is our dapat duulan. Jesus is our kanang kailangan nato ug asa ang dalan dadto ta mo kanang agi ingana bitaw like dili ta padala sa mga tintas sa mga enemies because og unsa ang ingon sa Ginoo kanang muna siyang sundon. Cross kanang imong kuan sa kinabuhi kanang problema siguro sa kinabuhi imong mga pagsulay mga anak siguro then kanang di pud ka mawala sa paglaom nga mo diretso lang ka give up. Dapat gyud imo yung ang faith nimo sa iya ba kay God imo yung i-strength bitaw. Pasanon gyud nimo imong cross tama sa asa ka taman diri sa kalibutan sa imong kamatayon. Amen. Oh, amen. Then dili pud ka mawala paglaom sa iya ay pagtuo pud sa iya pagsalig. Ana. Unsa daw? Ang uban nag-ingon, ila daw ang asawa ilang cross. Ug ang uban pod nag-ingon sila, ila daw ang kalbaryo o cross ilang bana. Unsa daw? Ikaw higala, kinsa man ang imong cross? Bugat ba ang imong gipasan? O sabaan ba ang imong gipasan karon? Unsa daw? Ang uban kanato literally nagpasan og kahoy nga cross. Mao ba kini ang buot ipasantob kanato sa Biblia? Unsa daw? Ang paglantaw sa krus mao sa ka simbolo nga atong gihinumduman ang gibuhat ni Ginoong Hesus dito sa Kalbaryo sa krus. Ang pagpasan-pasan o pag-antos or bunalan bagha dili na siya mao ang pamaagi nga ato gihapon himuon karon tungod kay gihimo na ni Kristo dito sa Kalbaryo sa krus. Busa ang atong paghandom o ang pagtutok sa matag adlaw sa atong kaugalingon ngadto kang Ginoong Hesus mao kana ang ato angay nga himuon kay kun ato na siya himuon kana nagapahinumdom kanato nga once upon a time dunay Kristo nga minaog dinhi sa kalibutan
nga mitubos sa ato nga makasalanan nga gusto niya ang tanan nga makatauhan dili usa apan ang tanan niya nga katauhan iyang pagluwason. Kay ang Juan Kapitulo 3 versikulo 16 nagingon kay gihugma gayud sa Dios ang kalibutan nga tungod ni ana gihatag niya ang iyang bugtong anak nga mao si Ginoong Hesus aron nga bisan kinsa nga mosali kaniya dili malaglag apan may kinabuhi nga walay katapusan. Unsa daw? Mga higala, angay nato mahibaluan nga ang cross di ay mao di ay ni ang atong mga ego, mga garbo ug mga negatibong pamatasan og ang Biblia nag-agni kanato sa pagsalikway ni ining tanan o kita mosunod kaniya. Unsa daw? So, isawilik na ang imong cross higala. Biyain na og sumunod ka kang Hesus. Pero time pa, kinsa imong cross? Or unsa imong cross? Unsa daw? Kini si Tawing Galigo nag-promise sa akong asawa nga si Anisel dili gyud siya akong cross. Ug dili gyud nako siya isalikway. Char. Unsa daw? Daghang salamat kapag laom tawing. Mga igsuon, dugang report gikan sa WMC, pagligon sa espiritu usa ka espesyal nga Zone Media Spiritual Retreat nga nagtumong sa pagpabakod sa pagtuo ug pagpaligon sa espirituhanong kinabuhi. Si kapaglaom Hanilin Antikina magahatag sa balita. Ang Zone 10 Media Hope Channel volunteers nagpahigayon og media spiritual retreat sa Dipolog City Seventh-day Adventist Central Church ngadtong Marso 8 ug 9, 2025. Ang retreat nagpunting sa mga espirituhanong pagbansay ug pagpaligon sa mga delikado gikan sa matag distrito aron mas epektibo nilang maggamit ang media sa pagsangyaw sa maayong balita. Kini nga retreat naghatag og oportunidad alang sa mga partisipante aron mapalambo ang ilang relasyon sa Ginoo, magtinabangay ug mapaligon ang ilang espirituhanong kinabuhi. Ang mga sesyon naglakip sa pagampo, pagpamalandong, pagtuon sa Biblia o mga diskusyon bahin sa paggamit sa media alang sa pagsangyaw. Ang mga partisipante nakigbahin sa mga personal nga mga pagpamalandong, grupo nga mga pagampo o praktikal nga aplikasyon sa mga natunan. Ang paghatag og panahon alang sa personal nga pag-ampo makatabang sa pagpangandam sa espirituhanong kahimtang sa pag-alagad. Ang retreat nagtabang aron masabtan ang ministry dili lang usa ka trabaho, apan usa ka misyon nga maghatag og espirituhanong kaayuhan sa uban. Sa ministry magamit kini sa pagtudlo sa mga miyembro sa iglesia, sa pagpanguna sa mga programa ug sa pag-ayo sa tabang sa giya sa Ginoo ug tanan nga aspeto sa pagpangalagad. Ang paggamit sa media alang sa pag-ibanghilyo usa ka importanteng aspeto sa modernong misyon. Ang retreat naghatag og oportunidad sa mga partisipante aron mapalambo ang ilang espirituhanong pagsabot sa ilang papel isip mga tigpaambit sa maayong balita ug sa paggamit sa digital tools sa pag-abot sa daghang tawo. Ang mga Zone Media Hope Channel volunteers nagtudlo sa mga pinakabago nga teknik ug mga estratehiya sa pag-abot sa target audience, nga gihuyunan sa paglikong pundasyon sa pagtuo. Ang kinatibuk-ang tumong sa retreat mao ang paghatag gahom sa mga miyembro sa Zone 10 aron mahimong epektibong mga tigpaambit sa maayong balita pinaagi sa media nga gipasukad sa usa ka ligon nga espirituhanong kinabuhi. Ang mga leader naghinaot nga ang mga partisipante magpadayon sa paggamit sa ilang mga kahanas ug espirituhanong pagsabot sa pag-alagad sa Ginoo o pag-abot sa ilang komunidad. Gikan dinhi sa Dipolog Seventh-day Adventist Central Church, kini si Hanilin Antikina alang sa MISPA Live News and Commentary. Ang Diyos sa kalangitan mo ay tinubdan sa tanang kusog ug kahayag. Kini nga retreat usa ka pahinumdom nga ang kalampusan sa buhat magsugod sa ligon nga relasyon sa Dios ug matinud-anong pag-alagad. Daghang salamat kapaglaom Hanilin Antikina. Sa ZPM, usa ka lig-on nga panag-alayon tali sa Presswood ug ZPM nagpadayon alang sa paghatod sa medical nga serbisyo sa katawhan. Alang nining kalihukan nga puno sa kaluoy ug tinuod nga pag-alagad, si kapaglaom Sandra Day Batobalunos magayagyag sa balita. Kapaglaom Sandra.
Kapin duha ka tuig, nagapadayon ang pakig-alayon sa Zamboanga Peninsula Mission o Crestwood Medical Team alang sa paghatod og serbisyong medikal ngadto sa mga komunidad hilabi na ilalom sa Zamboanga Peninsula Mission. Dili babag ang kalayo sa sibilisasyon ni kakulang sa kwarta alang sa mga lumulupyo nga adunay problema sa panglawas. Ang tibok simanang medical mission nga nagsugod kaniadtong Marso 31 og natapos niadtong Abril 3 tuig 2025 nakahatag og libreng serbisyo medikal sa mga lumulupyo sa Lupok Labason, Sanito Ipil, Sangali Zamboanga City ug San Isidro CI. Ang serbisyo naglangkob sa konsultasyon, minor surgery sama sa tuli, dental services, tambal ug health education. Ang pakig-alayon sa Zamboanga Peninsula Mission o Crestwood nagpamatuod sa tinoray nga espiritu sa pagpangalagad. Usa ka buhat nga wala naghandom og balos apan puno sa gugma, kaluoy ug dakong pagtagad sa matag kinabuhi. CPM has been good. They helped me a lot. So it's not only the team from Baguio, but the team from CPM. Otherwise, we cannot function on our own because we need a lot of volunteers, especially registration, blood pressure, which I cannot bring with me because sometimes they cannot afford for the fare. You know, we have to pay for our own fare. So being partners with them, I keep going on because I know there are people who need my help, and there are people who can help us. Wala mi nagdahom nga maabot ning panahon na nga naay mga libreng mga tambal o kanang mga check-up tuli inana. Dako namong kalipay. Dili lang kay ako, hangtod ang makatawhan sa among barangay. Hangtod nga adunay nagkinahanglan ang tibuok grupo o ang tibuok puwersa magapadayon sa pagtabang nga ang tanan nga nasa komunidad mahatdan sa libreng serbisyo medikal. Kini si Sandra De Batubalunos alang sa MISPA. Live News and Commentary. Ang Diyos sa kalangitan nagapanalangin sa panagiusa nga may tinguha sa pag-alagad. Ang ligon nga panag-alayon tali sa Crestwood ug sa Zamboanga Peninsula Mission nagpadayon isip buking pamatuod sa pagpakabana ug pagserbisyo sa komunidad. Dahil salamat sa makapadasig nga report kapaglaom Sandra. Mga kapaglaom, kumusta man ang atong simana? Gibati mo ba ang tumang kainit sa panahon? Dili bambala ka tungod kay wala ka nag-inusara. Ano si kapaglaom ay Yesha, balitang weather na may hugot ang dala. Ato kaning saksihan mga kapaglaom, dire lang sa MISPA nahon. Sunny or rainy? Good day mga kapaglaom. Kamusta naman kamo? Wala pa ba nag-init ang inyo nga ulo sa ato nga panahon? Karon mga kapaglaom, ato na pud pagkasataon ang ato nga weather outlook for April 20 to 26, 2025. On Sunday mga kapaglaom, kita pag-aubanan sa temperatura nga magagikan from 25 to 34 degrees Celsius with panahon nga sun and areas of high clouds in the morning and mostly cloudy in the afternoon. On Monday mga kapaglaom, kita pag-aubanan sa temperatura with the highest recorded at that time mga kapaglaom at 35 degrees Celsius with a partly sunny nga panahon mga kapaglaom. On Tuesday mga kapaglaom, mostly sunny gihapon mga kapaglaom ang atong panahon. So ato gidiandam ang atong mga payong or atong mga sunscreen. And kanang panahon mga kapaglaom, kita pag-aubanan sa temperatura at 34 degrees Celsius. On Wednesday mga kapaglaom, kita pag-aubanan sa panahon at 26 to 36 degrees Celsius nga temperatura with a thunderstorm in spots in the morning, otherwise clouds to start, then sunshine returns. On Thursday mga kapaglaom, kita may temperatura nga magagikan from 26 to 36 degrees Celsius gapon mga kapaglaom, and sun and areas of high clouds in the morning, mostly cloudy in the afternoon. On Friday mga kapaglaom, kita pag-aubanan sa partly sunny and very warm nga panahon with a temperature from 21 to 37 degrees Celsius. And finally, on Saturday mga kapaglaom, kita pag-aubanan sa temperatura nga magadula from 22 to 37 degrees Celsius
And mainly cloudy and very warm gihapon nga panahon mga kapaglaom. Our sun will set at the same time on Friday and Saturday at 5:51 p.m. Another tip for you kapaglaom, start your day with a to-do list. Taking a few minutes each morning to write down your top priorities helps you organize your thoughts and keeps you focused throughout the day. Even if unexpected things pop up, having a basic structure allows you to adjust without feeling overwhelmed. Checking off tasks as you go also gives a small sense of accomplishment that boosts motivation. Hugot panahon na po kita, mga kapaglaom. Dili lalim ang mo let go ug butang nga gikupta nimo sulod sa dugay nga panahon. Pero sahay, ang pagbuhi maoray makaluwas sa imong kaugalingon. Ikaw kapaglaom, unsa man na ang imong angay buyan. Krinyong Miss Panahon, Miguel Ayasha Dumancas. Till we meet again rin sa Miss Panahon. Daghang salamat sa maong weather update kapaglaom Ayesha og sa imong hugot nga hugot yung kayo, no? Lisod Yes, gud ni i-leave bitaw, labi nagdugay na. Pero sa magud kapag lawan na Liza, usay ka nang pag-let go, manggod ta para sa ngayon ako ganiha nga. Usay manggod, maglisod ta ba sa kanang dugay na gid kina to ginahawiran. Pero sometimes kanang mga butang nga, kanang ma-learn bitaw na to let go, wala ta kabalo nga, dili din na siya lost. Pero kanang bitaw kanang another opportunity nga ma-open na po. Naay sa pagbuhi dili tanan sakit, kun dili ang tanan makahatag sa imo og kahumpayan sa imo mga alaka oy lahi jud. Busa dili na lang gila magpadugay-dugay. Kun dili na carry, undangin na siguro. Kay masakit man kung dugay, di ba? Yes, kapaglawan unsa. Di ba ka graduating season man gid karon? Yes. Nag-let go na pud ang atong mga kapaglaom nga kanang graduate dia sa high school, sa college. Nanapod na sila yung mga kuan kapag laom ano kanang mga bago na pod nga atubangon sa life. Exactly. And katong imuhang mga tips nindot kito sa atong mga graduating students. To my estudyante nga kinahanglan magbutang itag to-do list. Because personally sa ako mga kapaglaom, nindot yun kaayo kuan bitaw sa imong adlaw, productive kay imong adlaw kung magbutang ka. Like for example, magmata ko alas 6, mag-devotional o magkani, maligo. Kana jud maligo jud sayo kay ngano. Kung dili ka maligog sayo, dilisod jud kayo ilihok sa tibok adlaw. Malit ka. Ligo jud sayo. Tas kanina. Tas makita na rin nimo, hala, nakuha rin ako, tanan ako nga mga ginakaw. Productive ka kung day. Busa sa itong mga kapaglaon, mga graduating student, at mga graduate na. O, I think you have shout out, yung mo graduate po ng imuhang... Yes, shout out isa ko ang manghod, si Leonard, nga mo graduate this coming June. Congratulations. So we are so proud of you. And kang kapaglaom tawing sa atong unsa daw. Nasya gipangutana ato, what is cross for you? Because this week is a holiday. Okay, we know that we are celebrating our holiday. And then it's about a cross. What is cross for you kapaglaom, Renil? For me, ang cross para sa kuwa, love. Mga kapaglaom. Kay, manalagi, for God so loved the world that He gave His only begotten Son for us. So, kapaglabi siya, unsa man. Personally, for me, ako kay cross is sacrifice. Sacrifice. Yes. Kay para magod sa ako kanang ma-remind gid ko bitaw nga kanang giunsa sa Ginoo pag-sacrifice ang iyang anak dito sa cross para ma-save lang gyud tanan sa atong mga sala. Ikaw kapaglaom-an. Related rapod ko sa imo ha. Kay kaning for me, the cross for me is kanang bitang daily surrender sa akong will. Listen kaayo oy. Kadumdum ko sa akong bata pa ko sa akong mama kanang patulgon lagi tag udto. Grabe gyud kay nako nakarigor sa akong buot nga patulgon tag udto. Kay akong will maglaag yun. Pero dili gyud kay magtulog lagi mo nang bugat kay sa akong kaugalingon ba. For the better yun po. But the cross reminds us kapag laom of God's love, God's sacrifice, and God's redemption sa iyahang mga katauhan. And God, si Jesus Christ, humanag yun ang iyahang pag-sacrifice ito. Humana. So this time, we will kita na ang accept. Bali, response na lang sa iyahang love na gipakita niya sa cross sa ato.
Og mao kadto ang atong nakalap nga mga balita. Atong nasaksihan ang nagkalain-laing mga positibong balita ug mga sugildanon sa paglaom. Kini inyong ubos nga igsuon, Riniel Capon. Sugilanon nga makahatag kanatog kadasig ug kalikon sa atong pagtuo. Kini yung kapaglaom man Eliza La Victoria sa kanunay nang hinaot nga ang mga pulong sa gugma magpatigibabaw sa matag usa kanato. Ang Ginoo magauban kanimo og kanako samtang kita magapadayon sa paglawig aning biyahe sa kinabuhi karong tuig 2025 pauli sa atong matuod nga pulayanan. Kini yung kapaglaong Miguel Ayasha Dumancas. Hangtod sa sunod higayon, may our Heavenly Father who watches over us. Watch over you and me till we meet again here on Mizpah Live News and Commentary.